Everybody sa tanan mga nakaron sa mga kadalanan na traffic na karon, mga paborito na itong mga area sama dia sa uptown. Kaya siyempre dia sa mga atubangan sa mga eskwelahan, Panaog, perting trapika, salamat nga MOR ang inyong gipaminawan. Yes. Pawala lang sa sapot mga igala. Good Thank you, morning. thank you. Alright. Dagang gigakahitabo karon lately. Karon na po ko nakabalik na po duguan kay niabot naman akong gi-order nga black box sa ABS-CBN. So nakatanan na po ko balik sa teleradyo. So medyo na-update na sa ko sa unsay mga bagong mga panukala o mga kipang istoryano gakahitabo sa nasod mga igala. Ayun. Grabe, no? May bibo man day karon mga igala, bibo. Bibo ang mga pangitabo. Wala pa gyapon naka-move on ta sa China nga kuan panagbangga o napoy lain mga fisherman nga nagmahay na. Kay katong nagbangga paspas kaayo ang kuan pag na din mga assistant, kwarta, bagong mga pambot ana-ana. Siyempre na yung mga grupo sa mga fisherman nga biktima sa katong mga typhoon ug uban pa. Kato. Last year pa lang wa pa gihapon. La. Siyempre, nagmahay-mahay din sila. Kato lang, kausa lang nabanggaan. Nagabi na din, paspa din, nakamid rin. Magpabangga na lang po mi. Pabangga na lang po mi para matagaan sila. Sama na yan. Sama na yun. Ana sila. Git sila? Ana sila may gala. Medyo nag-action og mahay may gala. Alright. O siyempre, medyo bibo po karon kung kinsa ang bet ni Digong. Kinsay mahimong Speaker. house speaker. Ayun Napili sila JBL ba nga speaker? Dili na Ay, mo. pwede nga speaker. Lahi na. Boss ba nga speaker? Di ba na mo nga speaker Di na lang? mo. Anong dala speaker? Di mangita sila sound system nga kuhan. Tawagon nila si Boss Alan Abreu sa Blaster kay dagan kay sila speaker diha. Maglalis mo. Because kabalo man tanga di ba ni daog pagka-kongresista si kuan Pulong Duterte. Yang anak. Tama. So burag base na po. Kandidato. Presidente Pero di naman Duterte. Mo lagi daw. Diingon si Doy. Mr. President. If Pulong will run or wants to be the Speaker of the House, I tell you, before you announce it, magre-resign ako. Ayun. Ana si Digong. si Ninong Digong, mag-resign daw siya kung ikaso iyang anak may gala. Imusulod yun sa pagka Si Sara, di niya speaker. gusto may mong presidente. Si Pulong po, di po niya gusto may mong Reverse house psychology man may gala, reverse psychology. Hala. Yun na to. So, okay, bye. Ay, wala di kakasagap tong si Daniela. So, bisag asa nagbaklan. Oo nga. Yung mga picture mga gala. Kanang picture nga nakalat karon ni Daniela sa kadenang ginto kana si Dimples Romana. Ay, tama. Romano. Perfect yun ang ingana ron ba basta mag-trending may Grabe, gala. it's everywhere. In fairness. Napot siya diri sa ABS-CBN. Pero kapag maulahin na ka, wala na sa Wala so na, muna wala. dayan. Ayan. Lahir itong makauna ka may gala. O sige, istoryahan ninyo, Rico Suave. Well, aside atong grabe laging backline ni Romana. Yes. Well, kaning grabe kay pud kini ka viral karon ang mga post kabahin sa NBA mga magipang trade ng mga superstars. Grabe. Isa na daan si Kevin Durant nga medyo dagan na dismaya lugar ng mga Hilak na daw may mga Warriors, hilak na. Hilak lagi kay laliman ka na. Si Kevin Durant pirma na dito sa para sa Brooklyn Nets. Oh, yan, Brooklyn Nets. Uban pagid sila ni Kyrie Irving. Tama. O Batay, si no? DeAndre, medyo Si Iguodala. Dito na mo padulong sa Memphis, masiguro. Wala na po si Iguodala. sayang. Ang pinakakusgan ni sa Brooklyn nga si Russell mo'y ipuli karon sa Warriors. Pero naay chismis nga pag igo lang siya mo adto di pa lang magdula i-trade ra pud gyapon siya. Kay ngano man ang iyang posisyon pare-pareha ra kang Thompson o kang Curry. Ang ilang gusto ipuli katog yung ang posisyon ni Kevin Durant. Magigda. Dili ang posisyon dili. Dili posisyon sa basketball. Ingana may gala so grabe Forward na karon. dapat. Si Leonard si Kawhi wala pa mo pirma no. Wala pa. May Lakers, offer sa diba? Raptors pero posible nga moadto po daw sa Lakers. Tabibo na karon kay muna na ni Morris back na daw ang Lakers mga fans ni LeBron. So katong nagkatag-katag nga fans ni LeBron nga niadto sa niadto sa Raptors. Rockets, niadto sa Raptors, balik na sila daw karon. Kaya nana daw si Davis. Muna ilang gitawag nga dream team. Wow. Sa una grabe no. Sa una ang Davis pintal ra gyud na karon Dili. NBA player na. Lahi ito.
So karon nag-uban na si Lebron ug si Davis, mo na daw ni ang pagre-rest back may gala. Ayan. Sa si tawag ani sa Lakers. Wow. Grabe ka bibo may gala. Ang Kaburag NBA. mo sulod daw karon si Alvin Patrimonio. Di ba? Gusto po kuhaon ni Lebron James si Alvin Patrimonio. PBA man na. Sumuka. O, dili na pariya? Dili na mao, lain. So wala na hilak na humana daw ang mato pa nila humana ang dynasty sa kuan. So balik sa pagka-hotel. Wala na ang dynasty sa Warriors. Tanaw na to. Kay si Thompson may gala. Siyempre, gipabilin gyapon. Brad, di ko malain ni Kevin. Ako man gitawagan si Kevin Durant. Wag ko Ano, nalain. istorya na po mo? Hey, what's Sige up? niya. How you doing, brother? Sayo niya, sayo niya. And brother Bernie, I'm so sorry, man. Like, this is business, man. Ano ba? This is a business, man. Come on, man. And like, they have a larger offer, man. Ano ba? Kabalo mo, di man gud ma-maximum ni Warriors ang kontrata. Siyempre kung negosyo-wise, brother, Lagi to. siyempre injured siya. So, mura gini mo mahatag. Posible nga malugi sila. Ang Brooklyn, taas kaayo ang offer. High hopes. Ako, Brad, kung ako si Kevin Durant, strike while the iron is hot. Naidako nga offer business Tama. yun eh. Tama. Wala ni ingon nga heart-heart. Accept. Kwan ko da. Tabok na yung kay Bad. Ang imong pagka-player, Bad, panahon ba na? Correct. Mabuti yung panahon nga di na po kasikat. Wala na ka. Magkagamay mong value. Mintras taas pa ang value, paano ni mo pagtanaw sa iyang business partner? O larga. Tabok na may gala. So it's okay, man. Like, yeah, KD, yeah, it's okay, man. It's okay. I accept them, man. Play or not Good play, luck. biyang ilang Yeah. sabot na ituod. Good luck, man, yung new team, man. Go Kappa. Why Sirado? La na! La na! Grabe niya ka, Bo, si Ken. Yeah, it's Kent okay. Durant. It's okay, KD. See you around, baby. Dagan, no? Dagan sila na, sa tingin, nabalhin-balhin Wait, ba? finish ni Apa sige na, hey, wait. Ano siya? Wait. I'll be going there in the Philippines, man. Wow! I'll be staying there in Lapasan. Ano siya? Wow, Pero siya relative sa Lapasan daw. I wanna see you, man. Like, come on, visit me, man. I'll be there in Agora. Nada siya relative na si Uncle daw sa Agora. Santo Niño, Lapasan. Magstay na sa dito, mga mo ba? Bisaya gid ni si KD, Miguel. Kidi. Kabibo ba? Kasamo ka. Muna ka mong pangutana kaganiya kay tagpila na karon ang turon. Oy, mahal na. Nako mo na yung problema karon bra. Ganina akong interview di ba? Ah. Dugay ra gyud ipagbawal ng mga mga sweet, Kakani. mga pagkaon nga mga soft drinks, Kana. mga processed foods, Kana. mga juice kana mga Tetra Pak, bawal na dapat sa mga kantin sa mga public school. Tana. Dapat ang ibaligya ra gyud mga masustansya sama sa banana Q, kamuti Q, La. turon. Maruya. Ang problema, loki ni kotso kay mga bata di kaon. Di sila kasabot. Ang problema karon, gwapo ang si tawag ani. Ang Tumong. tumong. Tumong sa... Na Healthy. dapat healthy yun. Mm. Di ba? Ang problema karon may gala, ang allowed ra kay kamuti. May ngana ra mga fresh ra gyud. Problema di pud mo kaon ng mga bata. Loke negosyo. Naging one time niya ko sa eskwelahan sa Tapos, mga bata. Brad, Kwan? Pang-income din na pud sa eskwelahan. So busa, lisod kayo na i-implement. Kay kung ipamugos yun ng walay soft drink, walay anang, which is grabe ka mga halinon. Mhm. True. Walay halin. O sige, bayad sa stall. Pero ano, naman ay porsyento. Muna ang principal, buta, bungol, amang. Wala ba yung soft drinks? Ako nakabantay nga na yung soft drinks. Muna ni karon business versus the good objective. Yan. Kasi itong na nito, makakwarta ta o unsay may tumong sa mga kabatanunan. O na problema. So tami mong gingon, Brad. Mahal na ang turon. Connect, grabe, Grabe pagka-connect mo. Yun, Sa mukha. Layura! Unsa daw. Unsay question, Yang Brad? pangutana, unsa tong grupo or trabaho baka company ni mo na sudlan or imong na apilan nga something community nga gihawaan nimo pero nanghinayang ka. Gihawaan nimo. Nihawa ka pero nanghinayang ka, kumbaga. Hinayang nga. Nabay mga na may ubang nga nahinayang pero wala lang nila gisulti kay ang garbo ba. Ah. Tama ano. Na may nga na kanang dili mo ipakita nga nagmahay ka.
Pero deep inside, nagmahay naguga. Pero siyempre, ang pride, Brad. Ayun. Tama. Di ba? Sa mga yun. May mga reasons sa mga callers na to lahi pero mostly sa trabaho nga bahala to o unta to malayo daw sila mga families basta ka importante ang sweldo. Mausan na, Brad. Di sometimes, Brad, muna, lagi na yung mga butang, Brad. Sometimes, uy, kanida ko ang sweldo. Pero, tama ka, ma-assign sa ka dito sa area nga medyo delikado or dito sa kuan nga layo kaayo. So, ang ending, masakripisyo ang kuan. Long distance. Oo, ang relationship. Napo uban ba nga grabe ang relationship every day. Sisilag uban. Opo, lagi ginamos na ikinaon. Ay, Wa po'y trabaho, di ba? Lisod sa gayo may gala. Sometimes na yung mga butang may gala nga kailangan nimo timbang-timbangon. That's why napo kay timeline usahay buhaton nimo. Like for example, mayong gingon si mo brother, kung OFW ka na kay timeline. Nga dapat Kung niadto kog abroad, kay mas dako siya og offer or sweldo, fine. Pero nagi mo'y plano. Mag-ipon ta, mag-invest ta, para after 5 years, muli na dayon ko. Dili kay agdo na or night time lang nga after ani maning kamot jud ko nga ikaw kuwaon ta ka diha, di na kita mag-migrate na ta dinhi. Iyon. Kay nag-abroad ka sa Kugman. Grabe nga abroad. Sa Bohol. I mean nga na ba, nagi kay timeline. Dili kini pwede nga maagad lang ta, mag-agad lagi kay timeline. For example, kung karon si mong asawa, wala na ilaing choice kung dili abroad lang yun. So, magbutang mo time na. Sige, pila man ka years, ani. So, may unsa din atong plano. Kuwaon minimo. Dapat maningkamot ka, nga naingana. Igo pag-graduate. Kaya di sad biya lalim, Brad. Sa tinod anay lang, pag medyo ingana nga, na mga decisions in life nga, lagyo mo or uban pa. Or sometimes, nai-give up ng mga trabaho. Because of that, na mga... Ay, mo gilak ba? Ay, mo gilak ba? Ikaw magkan mo ito, na-emotional na. Na-emotional ka na. Tito Burns. Oy, welcome back, John Michael Batilo. Uy! Nigikan. Manila. Wow. Taysa, wala nagsaba si Huwayne. Oy, congratulations kang Wayne. Ang Si pa-surprise. Emily. Wabe. Engaged na sila may gala. Boy. Na-pressure sa siya may gala. Okay. Asa siya na pressure. Dili, katumang kung di ba itong birthday ni Ella mo may topic. Ay, tama. Ano, so mo, pakasal mo, dugay na kayo mo. 10 years na mo. O, di, nagpakasalag. Uy, mo ano si Doki. Nag-text siya. May pagkasabot gani ni Emily. Grabe to nga sab. Na pressure. Na-pressure siya mga gala. Da. Nawa lagi. Anyway, mga kapamilya, 7:43 again, panawagan sa mga eskwelahan. Tabangi daw ang mga taga-kuan nga ma-implementar. Pero kabalo ka, tanan bawal, muy halinon. Tetra Pak, mga juice, Junk food. pansit canton. Ha? Sarap niyan Pero eh. public na daw sila, dili na sila sa private. Sa di ng private, masakit na sila, maka-afford. Dito, may gala din eh. Pansit canton, kakabala ka galing wala. Masya kung anak ko, sige lang kao pansit canton. Yun ko, grabe na ba nag-wax? Pero na po iban schools. Dugay daw na mahilis. Na iban schools healthy lagi sa canteen pero gawas gid sa eskwelahan ay mga baligya di nga. Mo galing. Mo na mapungan ba uroy na mga gala. Sao na lang. Tapos napuyuban ang parents mo igapabaon po. True. Ang problema sa kung gusto sa mo sa parent nga magluto-luto, so hago kay na brad. Mumata ka kadlaw magluto-luto ka, bayin-bayinon. Mo iloko lang ang DJ Makoy ana yang buhaton. No kani imo ni bring yung mga balonan o bayin-bayin. Chorizo, beef loaf, ana bayin-bayinon gyud may gala. Problema sa mga batan-on karon kay di man sa mo na. Di man sa ang problema di pon mangaon lagi og balon. Muna ako sa inyo, labi na kadang mga boros diha o mga bago pa lang, months pa lang na inyong mga anak. Anara na yun ninyo o kaon o gulay. Kanang mga kalamunggay, mga leafy veggies like that. Ang art ng leafy. Leafy vegetables like the greeny thing.
Like Pero the dagan pat. pamaagyan na, di ba? Para mas may mong lami. Di bata pa lang. Ang nakalamin mo sa bata pa ni mahungitan ba, di ginakapalag. Way choice. Mag-usap-usap na. Wala na raman na. Di ba- Bata pa lang. Para itong gimo ninyo sa pamahaw, di ba? Pamahaw special, katong gisagol nimo ang malunggay sa Oh, sardines. Kato ba? Nga na. Or kanag yung kon ba, mga kalabasa, inahinay. Mm. Bata pa lang. Ana, ipakaon na mga gipang blend. Bala because kumaanad sila kay di ba virgin pa man ilang kunana, ilang panlasa. So at least kung makatinon na sila okra mo din ito. Mo din ang palaya pait man. Anara gini na may gala kay kung later na ninyo na ipakaon na kananan na sila buot na makapili na wa na it's too late. It's It's too late to apologize. It's too late. Ulahin na. Ano? Promise may gala. Ulahin na. So dapat gamay pa lang pansaki. Hoy! Takabalo ba ka kanang mga gulay? Kaya ng mga carrots, like the Yapa. potato. Dili na sila panitan. Huh? Hugasan lang nimo na. Kiskisan. Pag humanda yun, pag gutad, pag diretso na. Oh. Kaya ang nutrients naa sa kwan. Panit. Skin. Muna akong research na mo itong sa Harvard pa ko. Muna akong kwan, thesis. Maulawan na lagi din talagi. So kung nga na, Parda sa makasandig ba? kung nga na magaling panit, dalandanan na itong kanon. Be, pero tinood na ba yun? Ang panit, bro, nadia ang nutrients. Kaunon ni mo tarong panit pa. Tapos kaunon din ni mo ang nagluto. Ha? Api lang nagluto. Api lang nagluto. Lain na na.